Praise God. Kaya ang gipunting ni ini mga igsoon, praise God, nga atong gibasa sa mga Genesis, nagihiskot kini mga igsoon sa pagigsaad sa Dios kang nawi. Praise God. Before kini nga gitungkod sa Dios, praise God, ang maong pagigsaad or covenant, praise God, adunay dakong trahedya nga gipaabot sa Dios niini nga kalibutan. Praise God. Kini nga trahedya mao'y pinakasikat nga history sa Biblia. Praise God. Mao'y pinakakahadlukan, praise God, nga panghitabo sa kalibutan. Kay kung imong basahon ang history ni Noe, praise God, nga sa panahon nga gipaulanan sa Dios ang tibuok yuta, iyang pamilya ang naluwas. Praise God. Hallelujah. Ug sa pagpaulan sa Dios sulod sa 40 ka adlaw, ang arka ni Noe nidunggo sa Mount Ararat. Praise the Lord. Ug dito mga igsoon, nabungan sa Dios ang maong pulunga nga ako magatugod sa akong saad uban kaninyo. Praise God. Kaya ang saad sa Dios kang Noe, dili na niya pagalaglagon ng lupa mga igsoon, ug ang tanang unod pinaagi sa lunog. Praise God. Mo ka na ang saad sa Dios, hallelujah, nga adun na kay pagpamatud, nga sukat pa kaniato hangtod karon. Praise God. Hallelujah. Nagpabilin nga natuman, kaya ang Dios nga nagsaad kaniya, mo may Dios na tag-iyas sa kalibutan. Praise God. Hallelujah. Kung ano na may saad sa imong igsoon alang kanimo, praise God, mutuo man ta mga igsoon, apan dili nato ipareha sa saad sa Dios. Praise God. Hallelujah. Binag ka nang naay utang, praise God. Hallelujah. Musaad manggid na, praise God, apan ayaw laumi para di ka masakitan. Praise God. Tungod adaghan kayong nasakitan, praise God. Hallelujah. Tungod ra sa saad, labi na kaning manag-uyab. Praise God. Grabe rin ka saad, managwa ako ng uyab para way saad. Praise God. Kay tungod sa saad, praise God, nasakitan. Ug nasakitan, nakaingon nga sa daw midatog kanako ang kalibutan. Praise God. Hallelujah. Mao ang resulta mga igsoon, hallelujah, sa atong pagpagalagad tungod adunay Dios nga nagsaad kanato. Kung ang Dios nga nagsaad kang Noe, praise God, nga adunay katumanan, mao sa ang Dios karon nga atong gialagaran. Ug ang iyang gisaad kanato, matud pa niya ang kinabuhi mo walay katapusan. Kini nga saad nga dapat natong tinuhaw na, kini nga saad dapat natong inutang sa atong una-una. Kaya kini nga saad dili kaya ihatag kusikin sa pagtawhana nga niini nga kalibutan. Bisan ang presidente pa nini kaya ihatag kanimo ang kinabuhi walay katapusan, gawas lamang sa atong Ginoo nga mao'y atong gisimbaw kinadaig, mao'y atong mag-uumban sa kinabuhi. Busa kini nga saad mga igsoon, imong dagang pribilehiyos sa imong kinabuhi, dili mo dapat baliwalaon samtang nangalagad ka sa Dios. Hinumdumi nga ang saad, maayo kaayo alang kanako o kaalang kanimo. Dili malikayan sa atong pagsimba, muabot ang kaluyahon, apan hinumdumi ang saad sa Dios. Dili malikayan sa atong kinabuhi, adunay balatian, apan hinumdumi ang gisaad sa Dios. Dili malikayan nga adunay kinay kalismaya sa pag-alagad, apan mapadayon kita tungod ang saad sa Dios. Dili kini makuha nga kung musibog kita, dili kini makuha kung mahulong kita sa pag-alagad. Makuha nato ni mga igsoon kung kita mo padayon sa pagsimba, kung kita mo padayon sa pag-alagad. Nagagikan sa atong nga kasing-kasing kanang pagsimba nga walay laing ihuna-una, kanang magkayang papahimutan ang Ginoo, nga kayang madaig ang Dios. Kaya kanang mga saad sa Dios alang kanato. Matud pa na mga igsoon ni Apostol Pablo nga sa walay pagkukunugon, pangusganta, pagkubutang paglaom, kay kasaligan siya nga ni saad kanato. Kung pasabot mga igsoon, diya sa saad sa Dios aduna kita'y paglaom, diya sa saad sa Dios aduna kita'y kadaugan, diya sa saad sa Dios aduna kita'y kalipay. Kusaan hagiton kung ako niini nga pulunga, kung ano na may mga distraction sa inyo ang kinabuhi, ayaw idamay ang pagpangalagan
sa Dios. Ayaw idamay ang pagsuporta sa buluhaton sa Dios. Kaya ang saan sa Dios, nagkinahanglan ka na nga mapursyo kita sa pagdaig. Sa tanang panahon na atong may patubaw ang atong pagtuo. Kaya ang atong pagtuo, mo'y matulak ka nato sa pagpangalagad. Mo'y atong ikinahanglan aron makapadayon kita sa pagsimba, makapadayon kita sa pagdaig sa Ginoo. Palagpakan nato ang Ginoo. Hallelujah, matug pa sa Dios. Praise God, sa iyang mga tinunan, ang saan nga pirmi natong nadunggan, muadto ako samahan, mag-aandam mapuglo na alang kaninyo, ug mag-aandam na ako, mubalik ako, pagadawaton ko ako, kay diin gani ako, atua usab kamo, kini ka makapuyuuban ang Ginoo, kung dili ka makadawat sa kinabuhing walay katapusan. Dili mo makita ang Dios kung dili ka magtinarong sa imong nga pag-alagad. Busa niini nga kapanahonan karon, gikinahanglan nato ang tinudanay nga pagsimba. Gikinahanglan nato ang tinudanay mga igsoon nagagikan sa ato nga kasibot. Dili na kita magpaapektar pa sa panahon. Dili kita magpaapektar mga igsoon kung unsay nahitabo sa kalibutan. At imana ang imong pag-alagad. At imana ang imong pagtuo. Nga ang imong pagtuo mao'y kapital nga makuha nimo ang kinabuhi ko walay katapusan. Hallelujah, hallelujah. Matod pa na Apostol Pablo, kasaligan siya og tapos nga ang Dios arang makatuman sa iyang gisaan. Nganong mahadlong kita nga musalig sa saad sa Dios, dili na kita pa magduha-duha. Hallelujah. Kay kung magduha-duha ka sa pagsalig sa saad sa Dios, kay kung perdido ang mahitabo sa imong kinabuhi. Nga samtang aduna pa kita'y kinabuhi, paningkamutan nato nga mga lagat nga tinudanay, paningkamutan nato nga madaig ang Dios sa ato nga kinabuhi. Kay diya sa pagdaig, di kahimutan sa Dios ang tao. Diya sa pagdaig, mo'y rason nga naghihimo ang Dios sa tao. Kay kung imong basahon ang mga paisaya, matong pa nga naghihimo na ako ang tao sumala sa akong kaugalingon. Aron mo daig, ug mo butyag alang kanako. Maulay ang rason mga igsoon nga naghimo siya pakigsaad. Tungod dili ang Diyos gusto nga mahimulag ka sa iyang kabubuton. Dili ang Diyos gusto nga maadto ka sa kalibutan. Kay kung ang kalibutan kitagana sa linaw nga kalayo, mausap-usap mga igsoon ang mga tao nga nagasunod nini. Apan salamat sa Dios niini nga lugar sa Estilo Maris. Adunay pipila ka mga tao nga agresibo nga mudaig sa Dios. Adunay tao nga adunay kabugaton ang mga buluhaton sa Dios. Dili na nato kini mga igsoon palabayon mga panahon. Praise God, hallelujah. Kung aduna kay burden sa pagtabang sa buluhaton sa Dios, hallelujah, padayon na ka na igsoon. Kung aduna kay burden mga igsoon nga musimba sa Ginoo, ayaw pagpunggi kay part ka na mga igsoon sa kinabuhi sa tao. Kay kung di ka musimba, di ka musuporta sa buluhaton, hallelujah, usa ka na kabutang nga kahadlukan sa tao. Nga sa panahon di na siya kabalumuan to sa simbahan, di na kabalumudaig sa Dios, di na kabalong mga igsoon mo pasalamat sa Ginoo. Tungod ka na influence na siya sa kalibutan. Apan salamat sa Dios, ang matag usa ka nato na influence sa pagsimba, na influensyahan kita mga igsoon sa maayong pulong nagiwani sa inyong host pastor. Hallelujah, nagtuwa ko nagsiyag pinadala sa Dios alang kaninyo aron malawatan ninyo ang kinabuhing walay katapusan. Busa di na kita mga igsoon magsubak-subak pangungon sa mga kabalooranan sa inyong churches. Paningkamutin ninyo mga igsoon nga dili mapiktaran ang atong pag-alagad. Kay usa ka butang nga gikinahanglan sa tao. Praise God, hallelujah, nga mga lagad sa Dios nga tinudanay. Hallelujah. Ug sa diha nga mga lagad ka nga tinudanay,
Praise God, adunay bukti ang Dios alang kanimo. Praise God, kung ang bukti sa Dios, hallelujah, mao ang kinabuhing walay katapusan. Mao ang iyang gisaad alang kanato mga igsoon. Hallelujah. Kung atong balikan mga igsoon ang atong tima nga nagahiskot og saad, hallelujah, nasayod ako nga ang matag usa kanato adunay saad nga miabot sa atong mga kinabuhi. Praise God, matud pa sa mga igsoon sa usa ka politiko. Praise God nga nidagan. Praise God, pamilyar kayo sa inyo ha. Praise God, kung ako'y mo daog, praise God, ang kilo sa bugas himo na tag 20. Praise God, ambot lang kung nahitabo diri sa Jinsan. Praise God, pero sa malitawa dito nahitabo. Praise God, halo. 20 guro pero ang 1/4. Praise God, kung imong balansyo ambot pilay daganan. Hallelujah. Ingon ana mga igsoon ang taong saan. Praise God, nga sa diha nga aduna siya panganduyon. Praise God, maghihimo siya pakigsaad nga maayo. Praise God, nga mainggan niyo ang mga katawhan. Praise God, apan pag-abot sa panahon, praise God, dili ta makasigurado kung kaya ba niya tumanon ang iyang isa. Kay dahil sa Dios na atong gialagaran. Nasayod ako ug nasayod kamo nga ang Dios nga atong gialagaran, praise God, matinumanon nga Dios. Diyos nga nagsaad kang adto kang Jacob, praise God, nagsaad kang Abraham, praise God, mausap ang Dios nga nagsaad ka nato karon, nga nagsaad matod pa niya sa kinabuhi walay katapusan. Atong palakpakan mga igsoon ng Dios. Hallelujah. Sa batin mga igsoon, gusto nga makaangkon sa gisaad sa Dios. Pwede ba mga igsoon ngay wara-wara ang inyong mga kamot? Nagtimailahan ka na mga igsoon, nga nagkinahanglan ka sa kinabuhing walay katapusan. Ug nagkinahanglan ka sa kinabuhing walay katapusan, tungod nakabalo ka kaya ang atong kinabuhi temporary lamang. Adunay pagkatunas mga igsoon. Mao ingon ni Apostol Pablo nga dito sa langit aduna kita langit nung bayag kay nasayod siya mga igsoon dinhi sa yuta matunas ang atong yuta nung bayag. Ang pasabot niya na mga igsoon niini nga kalibutan matunas ang atong temporaryo nga kinabuhi. Apan dito niya sa langit aduna kita'y langit nun payag mao ang kinabuhing walay katapusan. Ug dito mga igsoon magpuyong kita nga wala na'y kabalaka. Uban ang Dios magpuyong kita nga wala na'y kahadlok. Magpuyong kita mga igsoon nga wala na'y panginahanglanon. Tungod mga igsoon ang saan sa Dios ato nang nadawatan nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Bunta kong isulti niya kaninyo nga sa atong pagpangalaga dili kini labot may tungod sa atong kaniadto. Ang atong pagpangalaga dili kini tali sa atong unod-nun nga bahin, kundi atong ipepera ang atong kinabuhi nga dili hukman sa Dios ang atong kalaga. Kay kung mahukman sa Dios ang atong kalaga dito sa imperno, matod pa sa Biblia, tanang panahon puro paghihilak, puro kasakit ug puro pagbalata, lahi sa bation sa mga alagad sa Dios dito niya sa langit. Kay puro kalipay, puro kasadya ug tanang panahon makikuban kanato ang Dios. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kay kung nato ang Dios ni nga oras, praise God, hallelujah. Pwede ba nga atong ipatumpaw ang Ginoo nga mga pagdahig? Pwede ba, hallelujah, nga imong ialaw sa imong kasing-kasing nga kaya nimo madahig ang Dios? Kaya ba ba nato pamatunan nga kita makadahig sa Ginoo? Kay matong panimharing David, ang tanan adunay kusog ug ang tanan adunay gininhawa magadahig sa Dios. Usa ikaw nga adunay kusog, usa ikaw nga adunay gininhawa, nganong dili nimo dahigon ang Ginoo, nganong dili nimo pasalamatan ang Dios sa iya nga pagkamaayo. Usa ka butang nga akong isulti kaninyo, magpabilin kita sa pag-alagad biskanon sa baybay tabon sa atong kinabuhi.
mamatay man bitaw sa dili, ang importante, anak kita sa puder sa Dios. Ang importante, magpabilin kita sa presensya sa Dios. Usa ka butang nga ngalagad kita, nga kanunay natong mabatyagan ang presensya sa Dios. Kay mao kanay magahatag kanimo kadasig, mao nay magahatag kanimo kalikod sa pagtuo. Nga sa panahon nga nagkalayo pa ang imong kasing-kasing, dili ka maulaw nga mudaig sa Dios. Nga sa panahon nga puno ang imong kasing-kasing sa Espiritu, walay kahadlukan nini nga kalibutan, tungod kay ang Dios kanunay nimo ipaplastar sa imong kasing-kasing. Usa ka butang mga igsoon nga akong isulti da kaninyo, ayaw ninyong pagdamaya ang inyong pag-alagad sa Dios kung unsa may mga moabot sa inyo at kinabuhi. Pais God kay mao'y hinungdan nga ang tao mo iskapos sa pag-alagad tungod sa mga trahedya nga mahitabo sa iyong kinabuhi, mao'y hinungdan nga muundang sa pagsimba. Pais God, kung akong muundang ka sa pagsimba, unsaon na lang ang gisaad sa Diyos alang ka nato. Pais God, unsaon na lang nato pagbuhat sa kinabuhi walay katapusan kung muhulong kita sa pag-alagad. Pais God, hallelujah, busa mga igsoon, nini nga kapanahonan, padayon kita diya sa poder sa Diyos. Nga samtang naglakaw kita na lang atong pagtuo, pais God, hallelujah, dili unta mawala sa atong kinabuhi ang pagkamain ng puo diya sa Diyos. Hallelujah. Kaya kung imo nga balikan ang mga kaniadto nga mga maayong karakter ng mga tao, pais God, nga sila gitanaw sa Diyos nga maayo, silang tanan mainang puo ngadto sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Kumusta man mga igsoon ang atong kinabuhi karon? Aduna ba kita ba'y mataas nga mga pag-ampo? Aduna ba kita mga igsoon mga pagsagmitar sa atong kaugalingon diha sa Dios? Praise God, hallelujah. Wala ko masayod kung unsay estado ninyo sa kinabuhi. Wala ko masayod kung unsay giagian sa inyo nga kinabuhi. Apan buot ko kamong sultihan. Praise God, kiningasaan. Praise God, part kini sa ato nga pag-alagad. Nga sa diha mo padayon kita sa pag-alagad, adunay gitagana ang Dios alang ka nato. Praise God, hallelujah. Sumakaw sa atong palakpakan ang Ginoo. Hallelujah, hangimon ka kamo sa pagpanindo. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, igsuon ko. Hallelujah, usa kabutan before na ako i-conclude kini nga mensahe. Praise God. Ang kinabuhi walay katapusan, dili kaya natong bayran. Praise God. Ang kinabuhi walay katapusan, praise God, dili kaya ihatag sa kalibutan. Praise God. Ang makahatag niini mga igsoon mo ang Dios nga atong gialahan. Praise God, hallelujah. Dili lamang ako'y isaaran niini mga igsoon, kundi kitang tanan nga nangalagad, praise God, hallelujah, mo'y kisaaran sa Diyos. Biskan ako nga nagawali, kung dili ko makapadayon sa pag-alagad, hallelujah, dako kini mga igsoon nga perdido sa ako ang kinabuhi, tungod dili na ako makuha ang gisaan sa Diyos. Kay matod pa sa Biblia mga igsoon, ang tagaan sa Diyos sa kinabuhi mo walay katapusan, hatong mga linuwas lamang. Praise God. O ang Mateo nagpamaton nga ang mulahutay ngadto sa katapusan, mao lamang ang mamaluwas. Praise God. Hallelujah. Clap your hands to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Pwede ba mga igsoon? Hallelujah nga orasan, imong ihatag sa Dios ang pinakamaayo nga pagdayo. Praise God. Hallelujah. Pinakaaninton nga pagdayo mga igsoon. Wala ko masahil kung ano na ihambing sa inyo mga kasing-kasing. Wala ko masahil kung ano na gabay ibati. Apan sa panahon nga mudaig ka sa Ginoo, pinasahi ang inyong masabdan mga igsoon. Pinasahi nga kalipay ang atong madawatan. Pinasahi mga igsoon ang atong pagbati mga igsoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, hallelujah, hallelujah. Come on, church. Pwede ba mapamatunan mo? Hindi na kita kinahanglan na sumuot mga mudaig sa Diyos. Kaya kita mangkaha ang tinuod ng magdalahin. Huwag nganong dili ka mudaig sa Diyos. Nganong dili mo gamito ng imong mga kamot sa pagpalagpag
name.